Hi guys, majong udto ninyong tanan. Dada ko sa bayan, biyahe ko ron. Harang inita. Dada ko sa tricycle kay puno man ito kuwan. Tambajanan. Pisina, malapit sa kantin. Dawa may laing content guys. Magkuhan naman taron. Chika-chika. Istorya ginagmay ba? Aning wala ta, amahan na ta. Naghanap tayo pag one adjust na ta sa tang kaugalingon ay bilar na si mata sa jumo mata doy matug dugay katug magmao nag practice nag ilis og diaper suswa man yo amo ko kasuway so og diaper sa una kasuway ko so sa nag one man lampin di man diaper nya practice og one pila ka nang matug ta ang mata ta kay mahilak o bata di po silbig di mo mata kay di mo bakod kay hilak man asa na pagbata patutoy na po sa inahan nagtutoy ni Precious hinahinay na pagbakod mo maglugaw na pod magtughong kaya rin himang kamanog suso ni baby si upaw na pod may timog tinughong ya ako na pa mo kagasing baby kaya pa tag-abon eh o kanang di sa katag-ab kay kwan man maghangak sige sidak malaman og maka tag-ab kay hindi man kadyo siya malami mo yang tog ya kaya naghamag nagam matog nagbalik matog na pud nagbalik yung upaw higda na pud kadlawon lagi bakod sahay kapujan mo bakod kay once tog adi wa pud makabiyahe isa lagi kilami man pud nanas ampangan sa bahay kay nas baby ba mura pag napaguhan pud ko lamerag nag bahay permi kanla maggagas mas baby nya maago kitaan mura na baguhan rapod ko ba lain na dyan na yung mana na dyan luwat kay mura na kada biyahe po niguli na makitan ba nga mga lingaw marang mo mawa pag imong kapo bisag init sa adlaw orang inita biyahe mawa ra imong kakapoy sa lawas makakita sa imong anak baby isa tayo mga karelate diya mga followers na bago pang na imong amahan lami kadyo puja ras bahay permi nabanabas bata salamat sa mga tao nga nagmahal na mo labi na sa nagmahal ni Baby Precious salamat sa mga pagampo pangamuyo o pangaliya nga himsag nga ugwa himsag ganta si Baby ugway kakulian sa panglawas nga way mga sakit-sakit nga moabot sa umaabot niyang pagdaka ya karon guys kung naman alas 12 naman kapin alas 12:50 malaw na papapag ko kapaniod to kay pas pag biyahe ganja ya lang ani man mukawan nga
pas pagbiyahe maug-ugong pud og kaandaan karon kumukaon wala mo lag mingaw na ba, mingaw ng panahon. Biyahe lang ba ang pong biyahe karon guys, wala kinauhat pasurtihan na laman og nakapasero og ay espesyal nga lagyo espesyal kaya pasayro nga kuan galante hindi lang mga jusukli pasahe kay 35 pa naman unay pang pasayro nga malo is Europod ng biyahe hinay 50 kwarta di na mga jusukli ano lang kuya sayo na kuya salamat ka jo di na mga jusukli may nga imuhanan na kuya lipay ka jo kana laging hinay ka jo biyahe guys sa mabuo na ka jo mong ruta hindi na may kasunod sa Bilibid compound wala naman nagwantan naman bisag arang inita hinahinay kaya nanarabay obligasyon nanay amang kuan kanang hinagaan bitaw nanay amang obligasyon nga maningkamot at bisag kapoy maningkamot siya dalaw-adlaw kay para naipang tustos sa bata. Og daghang salamat po sa katong mga tao, mga followers nga nagmahal nga nagsigig hapon og chat sa pangumusta. Salamat yung tanan. Hinaot nga di mo hinaot nga di mo mausab sa inyong pagsigitan ako sa among mga video pagumusta na sa normal lang adlaw na mumusta gyapon. Salamat yung tanan kay bawo na mo kinsa mo amping mo na permi sa langyaw sa kauluhan ako say nag video ron guys kay siyo pa di naman pud maka vlog kay narapo ka pud nga ditong baby di na maka video kay wala pa lagi content ito ba sige ra siya kuan video ang pagtutoy da si nanay pag di mag-vlog mo pa dito sa bahay mo di na kinahanglan mag vlog dito mong ako na lang ako yung video para napay ma-upload na sa kuan para na ma-upload ba kaya narapa pa iban nga inutan na chat po nga ano kung wana may upload pila na kan adlaw simahan na naman siguro pila na rin kadlaw kaya wala kayo content siyo pa kayo may mga video ko mag-video ko sika A few moments later. Diya guys kay kalit magbundag aguan kalit ra basa aguan juta lapok na niya karidya po guys pero kusog nagalapok naman hinog basa naman hinog may kalit na padyong itapal pa dali Jesus, basa na kay ni kalit magbundak wa man may kuan taligsik dito mag kahog nakatilaw tubig ang mga motor guys karon paniwan Dakos kan guys tambajanan
Bali mo ulit yung opisina o palaman maman. Kurana. Kana kantin o tindahan sa gasolina. Wala pa itong tambay dito guys. Ito na pag mga tao dito. Unahan kay landong naman. Wala yung tambay dito. Ako ra isa. Pag ba sa pikas. Namin na bugnaw na kay wala may init. Landong na ano pikaw ito yung mangga sa si babaw na yung mangga. Bugnaw na ron kay hapon naman. Hapon na rin guys. Nasa terminal gamay na lamag. Motor kay tuas. Mabanto si babaw ni pila. Sana may yung vice chairman. A few moments later. Gabi na day guys. Klaro ng mga saga. Ala, size ng kapit. Adjust media. Diyan pa kumuli kay pamabay pasahero. Palit pa kukuhan. Diaper. Ayan pa ko na yung namahan ako kamawan ako ng palit ng diaper. Tatagad mga city siguro kapit. Wala sa suba muli. Sa job mapan. Wala forma og bayan sa bayan og gabi guys. Kaya pa mga kauban pila. Wana PGP di maklaro man. A few moments later. Hi guys, hindi natin ko sa bahay. Muna ko pala hapon. Kas nanay pagpakulong pala hapon. Yupaw to sa kwarto guys kaya nagpasusos bata. Ipaw si baby guys. Tuwag na si baby kaya mo na magpasuso. Tuwag na. Bawat na lamang makadag-up. Pero may butang na sa aking daanan. May, ayos ah. Diyan muna ito ang content kanya guys. Sa biyahe. Sa bayan. Mumaritis pag ginagmay. Salamat sa mga ibidpan nga way bukas sa pagsuporta pagtanaw sa among video nga kuan ginagmay. Og daghang salamat yung tanan guys. Nay, hay sa nay. Mga to guys, ano ko mo na to ang video ko niya guys. Salamat, bye bye, good night.